ikaw man daw nag-order ani dito sa office gahapon. Oh no! Then karon gipa-deliver. Sure, yun mga ako. Oh, ikaw jud mo. Tayo anak. Binuangan, masang ko anak ay. Kawa man dyan ko kalakaw gahapon. Ano ka nino? Na, di dyan mo ko musugot anak, binuangan ko. May 10. Unya, unsaon na nako. Wala naman. Sakay-sakayan na nako. Ayo. Good morning. Nami tuyo, ma'am. What? Dari ang balay ni Ma'am Purificasion? Ah, siya ba? Dupio? Good morning po, ma'am. Si Ma'am Purificasion Dupio? Opo. May buntag, Ma'am Dali. We are from Pagadian City Health Office. Pagadian City Health Office, ma'am. Oh, no! Kasi masakitin nga na adari, ma'am. What? Sakitin din mo. Oh, no! Kaya mo order nga nakapangalan sa mga wheelchair. Ha? Nag-order. Ha? Order nga wheelchair. Hindi ko alam, ma'am. Kaya ikaw man daw nag-order ani dito sa office gahapon. What? Then karon gipa-deliver. Kana sa kalas na kadtog pagadian din. Wala, dugan. Okay. Alam ano ka, ni ma'am kisa kay order ni mo ani, di kanil. Oh no. Mas Nag-text na siya, text nga na dawat. Oo, bali ang career ani is JNT. Dayon karon ang nahitabo ani is ang supplier niya sa wheelchair is diri sa Pagadian City Health Office. Dito gikuha. Diyan ko mag-text anak. Sinungaling ka. Dahil nag-ano ni ma'am karon na ang kisa dahil masakito ninyo nga mogamit ani. Man, itong tulor mami dito po yun. Oh no. Ano ang mga ginikanan niyo? Nahabay na nangamatay. Wheelchair nara ba dari ang item mo? Suluhin mo yan! Ano niya, unsaon na nako, ngayon mo kong mag-text si taon. Ay, hindi mo mo text ano. Ikaw siya daw mismo ni Auntie gahapon sa office. Hoy, 5,800. sige, sure gyud mo nga ako. Oh, ikaw. Sure gyud mo nga ako. Ikaw. Purification Dupio, ma'am. Naka-address mo diri sa Upper Inasagan. Mawa, jud ko ang taon anak. Binuangan mo sa ko ana ay. Wala man jud ko kalakaw gahapon. Paano masabi? Ano ka, Nino? Hindi mo ako musugot anak, binuangan ko. Wala jud ko kalakaw gahapon, dinhera ko. Kay kami, ma'am. Actually, ma'am, ha, kanang igo ra pod mi gisugo. Hindi totoo yan. Para mo deliver then nakapangalan man gud sa imuha. Kay kami man gud daw nakalagay diri o Purification Dupio. Kinsa may ga-order ka anak? Dupio na Upper Inasagan. Napatay. Oo. Ani na lang, ma'am, para dili ta ma-sell. Nana magud ang item. Unya, unsaon na nako? Wala naman. Sakay-sakayan na nako. Dili na lang naman i-bilin. Kumbaga picture na lang mga pamatod nga wala ka ga-order ani kay. Ibalik na lang. Ibalik na lang namo, ma'am, ang item. Ibalik yun na kay. Nya okay ra nga magpa kay picture lang rin, pa-perma lang mi nga pamatod nga dili ikaw ga-order. Ani ma'am. Kuyugi lang mi mambika jet lang kay namo gud ang order nara diri sa ubos. Iyawa sa daan na, oy. Pagkakaan mo lang tag-order. Isa pa, mas pa ko. Pantay o patay. Para ba ito ko mag-order na? Buang, ga-order ko ng wheelchair ting. Unsa man ko nag-ana? Unsa man ko nag-ana? Ana? Mobile na tingnan lang min okay. Kaya na mo ang purification. Ano siya? Order ko na po wheelchair. Mo mo gud ang pangalan. Ha? Ako tingali. Di arpay lang. dati lang ko mo. Alam lang ko, ma'am. Ate na.
Happy birthday! Happy birthday! Surprise mo, ma'am! Happy birthday po! Kuhay mo, mas! Happy birthday! Dari ka, ma'am! Ready, kantahan na to! Happy birthday to you! Alright! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! It's a prank po, ma'am! Joke lang! Joke lang mo lahat, ma'am. Pasensya na ha. So, ikaw lang ito na mag-prank para sa imo ha. Delivery with chair. Surprise delivery ito para sa imo ha. Sa kabuntagon, no? Sa'yo sa kabuntagon ang surprise nga ipa-deliver sa imo today. So, happy na ka, ma'am? Pasensya kayo, ha? Sorry kayo. Kamara dyan ka sa imong gibating anak kuyawan dyan ka. Naglagot yung ko, sir. Di wala yung ko inom. Kuhaan kaning nalagot yung ko nga nung nakapang wheelchair nga wala mo kumukiang. It's a prank po. Para lang ma-surprise ka, ma'am. So, na-joke lang po lahat, ma'am. Sorry kayo. Pasensya na. So, ikaw na po may isugang mo para ma-prank dyan ka, ma'am. So, happy birthday, day. Kapila ni mga birthday today? Ay na, 67. So, happy 67th birthday. And happy birthday. Alright, so good morning, ma'am. O good morning sa tanang taong na dari karon. Ma'am, sa'yo sa kabuntagon na ilad ka na mag-wheelchair. But anyway, surprise delivery pala sa imo. It's a prank lang po. Joke lang po yun lahat. So magpaila-ila sa Daimay, no? Anyway, we are from EverythingSurprises. Na isa ka special person na gusto ka i-greet today of happy birthday pala ka natin. So ma'am, inani lang kaniya ka-special, inani kaniya ka-palangga, inani kaniya gigugma, no? Bisan to, wala siya diri is gusto lang niya ipagbati sa mga unsa kaniya ka-special. Bisan wala siya diri, gusto niya nga makiselebrate sa mga adlaw nga natawhan, right? Excited na kumangkin sa kanino? Na kay idea? Kailan ko na si ma'am. Anyway, dili na nato dugay-dugayan, dili na nato lang ngayon. So, sana na hatag mga surprise gift na gusto ipaabot sa mga ma'am since birthday ni mo today. Na siya ipadala sa mga na special 1,000 bouquet of roses. Happy birthday pala po mga. Wow, happy birthday po. Siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Dili mawala na siya ipadala sa imo nga pampahaba daw ng buhay, ma'am. Pansit sa bilao po. Happy birthday. Alright, dali na lang. Okay, syempre birthday ni mo today, ma'am. Napot siya ipadala sa imo ma'am nga mga sweets. Kakanin sa bilao. Happy birthday! Wow! It's your birthday today. Nasab siya ipadala sa imo ma'am. Sweet gift ni sa imo kay mga sweets, ma'am. Mga tamis may ipadala. 2 boxes Dunkin' Donuts. Happy birthday! Wow! So syempre, naapod sila gipadala sa imo ha. Birthday ni mo today, di gini siya mawala. Every occasion na agad ni especially birthday. Na siya gipadala sa imo nga customized nga beautiful cake. Wow! Sana all. happy birthday ko. Kalalimutan na rin. Wow, grabe ka special. Grabe ka bongga birthday mo today, ma'am. Ma'am, ka-expect ba ka nga na mabot ka ron ngayon nga surprise for you today? Nagdahong dyan ka? Wala dyan.
Okay, so karon kabalo nakakisig hatagan eh, wala pa. Kisa ka ha, napakay bana? Man ni mong bana. Hala, basig na kayo mamuyabay ha. Nay, namuyabay ni? Tagaha ang mamuyabay ni mo, ma'am. Sekreto lang din si ma'am ba? But anyway, dili na ito may bawat ka na nagkisay kahatagan nga surprise. Tapos siya ipadala sa mga special letters. Ako lang basahan naman. Okay. Sa'yo tawagan na niyo, ma'am. Sa imuhang mamuyabay. Bitaw, unsa bitaw? Na may bawaan na giniro, mabuking giniron. Dear honey. Wow. Bitaw na raman. Happy birthday, mother. Happy birthday sa among Reyna. Walay hunong ang among pagpasalamat sa Ginoo kay gihatagan mi og inahan sama nimo. Salamat ma, maskin dili mi perpekto nga mga anak, naadjug ka kanunay ga suporta o gamahal sa amua. Salamat sa tanan nga sakripisyo ma nga imo nabuhat sugod sa sinugdan pa lang. Salamat sa imong pagmahal nga ri kanamo ug sa imong mga apo. Wala milaing gihangyo sa atong makagagahom nga hatagan pa kag hataas nga mga katuigan kauban namo. Kay wala ug dili jud mi malutas ni Manoy. Hehehehe. Pagpabiling himsugma dili magpaka-stress kay kaming Manoy man naning kamot nga dili ka ma-stress. Happy lang ta maskin daghang pagsulay. Piman ima naara mi duha ni Manoy, back up kanunay nimo. We love you so much, mama. Imong adlaw karon. Unta nalipay ka sa giandam namo ni Manoy para sa imuha. Surprise! I love you, mother, and happy birthday ang nagpadala ni si imuhang mga anak. Palakpakan naman natin. Isa na dari sa nagpadala si Sir Jeson Dolero ng Saudi Arabia. Kisa ning isa? Ikaw? Oh yun, sila pala. Talaga, hilak na po si ma'am. But anyway, happy birthday, no? Ang mga anak nga si Manoy Jeson Dolero nakaroon sa Saudi Arabia, ma'am. So, nilang kanila kapalangga nga bisan tod wala siya dari, bisan tod layo siya is wala siya nakalimot sa mga adlaw nga natawhan og gusto lang gid niya ipabati sa imong unsa kaniya ka special, unsa kaniya ka love, right? So this time, ma'am, okay na ba nga mangayo ko sa may kasulti sa ilang gihatag na surprise today? Ug unsa po ni may response and letter yung isulat for you? Dari lang, ma'am. Pasalamat ko sa akong mga anak nga ibati sila sa akong birthday. Hinaot unta. Tagaan pa mi, dagan pang katuigan sa among kinabuhi. Lagi na sa akong anak at sa layo. Wa jud ko magdahaw nga ingnon ani ko nila. Okay. Pasalamat lagi hapon ko. Bisag wa ko nilang paybaw tingin akong kuyawa ganiya wheelchair mo ni abot. Salamat guys, sir. Okay na ka, ma'am? Happy ra ka? Salamat po ko sa Ginoo nga niabot pa ko ning tuiga. Amen. Palakpakan naman natin si ma'am. Alright, nanggihilak na sila dari. Ma'am, nasayad ko nga ka ng imuhang luha is duha na siya sa kalipay, no? Siyempre, wala gid pud ka expect na naay maabot ani nga surprise sa imuha karon. Okay? So once again, happy birthday. Nabati na ko ang imuhang kalipay, no? Nga na-surprise jud kag taman kay wala jud ka kadahong nga inanion pag kag-iilad pag wheelchair niya. Surprise di ay. So this time, personally naaman ka, ma'am, imuhang anak. So okay ra mga icon sa imuhang birthday wish personally para sa iya. Sige na po. Sige na. Then sa imuhang Manoy, isa po may kasulti sa iya. Dari ma'am, tabari siya.
Okay, so yung mga mother nag-celebrate sa ka-67th birthday. Unsa man bang birthday wish para sa iya, ha? And then, unsa pa di may kasulti sa imong manoy, Jeson, na karon sa Saudi Arabia. Wala ko laing kasulti mo na happy birthday. Daghang kay salamat sa tanan mo, mailap kay ka na mo. Oo, dili mo pakasari sa tanang message na nakasulat na ako. Tapos, ako ikasulti kay Manoy. Nga daghang salamat sa suporta tanan-tanan ug amping kanunay diha sa gawas. Maara to. I love you, Mama. Oh, kiss mo na. Palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much ma'am sa manindot nga birthday wish. And then, response din, yes, message para sa atong sender na Sir Jeson ng Saudi Arabia. Okay, hello po. Kasama nga dari mga silingan, mga relatives, na silingan ni ma'am na gusto mo hatag og birthday wish. Sige na. Open sa tanan. Okay. Muhatag ra og birthday wish, ma'am. Kanang mo istorya lang. Alin, ma'am? Kaya para malipay po itong celebrant. Lami ba yan ang birthday na to, no? Nga daghang musulpi. Oh, sa meaning, daghang kapangga na. Dito ka, ma'am. Oh, sige lang po. Kaya makita po ka sa YouTube o sa Facebook page. Wow, sikat ko, ma'am. This time, ma'am, birthday sa atong celebrant. Ika-67th birthday ni Ma'am Purificasion. Unsa man nimo ang birthday wish para sa iyong birthday today? Oh, may montag sa tanan, no? Gi, pasalamatan ako ni surprise ni mo nga best friend gina ko ni kat gamay pa. Nya hantod karon ni agimi nagdikit ko ni balay. O pasalamat kaayo ko sa mga anak na naka hinumdum sa birthday silang ginikanan. Ikaduha pod. Ug salamat ko nga i-surprise niyo sa ako ito nagsinusarang walay bala. Salamat kayo, happy birthday. O, gabi na sa mga anak. Pati kami, na-surprise kami. Kung saan yung nakatingog, ganin na prikasadan, maraming nagulat. Ug salamat kayo sa mga anak na nahindumdum sa ilang ginikanan. O, hatagan pa unta, taas kinabuhi, maayong panarbaho nila, hatagan sila kapiskay, ug maayo nilang panarbaho. Proteksyonan mo sila sa mga kasakitan. O, salamat. Kiss mo naman si ma'am. Sige na po. Si BFF, i-kiss mo naman. Wow. Palakpakan naman natin. So thank you so much po. Isa pa ma'am, dali. Ikaw ma'am. Sige na po. Storya lang. Kisa dali, kisa pa. Kamu dira. Madili sila kayo, makahilak sila. But anyway, nasayod ko ma'am nga unsa kanila kalab dali sa mga silingan, sa mga relatives nga na dali sa pamilya. So, bisan sa nginani nga pamaagi, di ba? Even sila na surprise na tingala sila kinsaning kasaba-saba dari. Pasensya na ako sa tigo ko rin kayo nga dari ka rin, masig madako. Joke lang. So, happy birthday once again sa mag-celebrate lang ta na magmalipayon. Okay, happy na ka ma'am? Alright, happy kayo siya ma'am. So, mabatay kita mo nga, grabe dyan kakalipay today na, no? Kasi napakay kadungog para sa mga anak. O yan, ako, dapit. Istoryahan na doon sa mga dapit. Alright, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Dili lang kayo kanina nagkaroon ng surprise. Dagang salamat unang-una sa lahat sa tara naghatag ng birthday wish para itong celebrant. Ma, thank you. And then, nanay, thank you din, no? Sa paghatag ni mo og manindot nga birthday wishes sa ito ang celebrant. And then this time, dili lang kayo nag-end itong surprise. Ma'am, inani ka ka-special sa mga anak na sila prepare na song for you. And then, paminawa lang ang mensahe sa awit. Alright? So this time, kantahan ka, haranahan ka na mo. Ang mensahe ani is para gini sa mga sa kanila kapangga. Okay?
Sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang maalay ko itong pagmamahal mo. May nagmamahal, aagay sa'yo. Aking hinay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko, Bili ng mga balot. sana'y magising kung nangangarap man din ng buhay na makulay ang hapon. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluhan. Di ka na pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y Pagwapas ako. sa'yo ang maalay ko ito, pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay kay ganda. Pangarap ko, tumakamtan ko na. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang naalay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aagay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan. Alright, nalakpakan naman natin. Alright, sila kang kay salamat sa manindot nga song. So ma'am, happy birthday once again, okay? Grabe ka, happy ang celebration. Ma'am, happy na ka, ma'am. Grabe ka, bongga. Para taga-dibo mo, no? Di ba? Yung nani talag, sao na kayo nga higayon? At least, bisan sa yung nani pangidaro ni mama may kasay, sintay 7, naka-experience na kayo kaging nani ka, bongga ka celebration. Alright, so this time, hindi nila kayo kanina nag-ganap ng surprise. This time natin, kick sa itong katanog, happy birthday say ma'am. Alright? 1, 2, 3. Ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Honor. Happy birthday to you. Alright. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday mo. Palakpakan naman natin si Ma'am. Ma'am, this time it's your birthday today. Ang sama ni mga birthday wish para sa mga birthday. Birthday wish naman. Ayaw. Sige lang pa. Ay, speak out naman ba? Makadawag yung mga anak ko. Sige pa. Salamat sa Sige lang ma'am. Serious ma'am. Nagpasalamat ko sa labang magkagagahon. Gitagaan pa ko niya ang pangidaron sa manini. Hinautong ta, Lord, ikaw magatag na mo. Daghan pang katuigan sa akong kinabuhi. Labi na sa akong mga anak, kong mga apo. Na sila kanunay sa kapiskay sa lawas. Labi na sa akong anak. Nga naghatag ni ini. Salamat kay Lord. Okay na ma'am. Alright, blow the candle ma'am. Tayo pa kanila. Yay! Happy birthday! Puntahan na sa Alex, ready? Alright. Clap your hands. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday po nga sa mga tanong ako sa may mag-ibati sa surprise nga gihatag sa mga nakaroon. Juan Jord, di yun matukib ang kalipay nga akong gibati. Pero sa sinugdanan, patigin akong kiyap. Na-surprise siya ka ma'am. Na-surprise niyo ko. Sino ba? Wheelchair. Ah, na yung wheelchair. Prank siya Oh. wheelchair. Oo, salamat yung kayo sa akong mga anak nga. Ila kong handagin ko nani. Medyo ko kalibutan ba ya? So, happy birthday ma'am. Grabe na. Feel gift yan na mo ang mga kalipay, no? So, happy birthday once again. Okay naman, tindog lang sa kakadjat, ma'am. Alright, so, aside sa surprise na mo ang gipahatag sa mga ma'am. Oh. Ay, si Sir, ikaw lang. So, happy birthday. Okay, ha? So, ma'am, pala yung pagbira ni ma'am, Ben. Ready? Bira, ma'am. Wow! Happy birthday! Ready? Happy birthday to you. Alright, grabe. Huwag kang surprise. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Huwag ka ka. Happy birthday! Happy birthday to you. Sana all happy birthday. Wow! Happy birthday! Malakpakan mo natin siya. Alright, likod. Palihatod ko lang sa likod. Okay, so happy birthday po ma'am. Grabe, kabongga sa birthday ni ma'am today. Alam ko batag sa bouquet. Ah, ingunahan na di. Wow, grabe ka special na birthday niyo today. Naghanap surprise, oy. Sana mag-expect ka nga na yung kwarta pa din sa cake. Wala, Jud. Ayun, surprise na ka. Nadugagan ba yun, no? Grabe, God. Bongga na yung kaya niya. Ma'am, pila may mana. Joke lang po. So, happy birthday once again. So, this time, para bibat ang celebration, manayaw ta. Sa'yo sa Kabuntagon, no? Okay na ninyo? Okay na? Okay na? Okay, sige ma'am. Ibutang sa nadira ma'am sa likod. Kay manayaw ta, okay? Paliog ko sa music. Ready? Okay. Wala kayo na eh. Dali mo, ali. Nay, galiwan. Ma'am, dito ka likod ma'am. Dali mo ito ma'am. Kaya na rin video. Ready? Ready?
Dali ka lang. Very good. Si Mamo? Very good. One more time. Oh! Very good. Alright, talakpakan naman natin si Ma'am. So, happy birthday once again po. So, balik ko na si Ma'am. Balik ko gatag sa bouquet. Baby, ang nalipay yan. Dili dyan. Opo. Alright, so once again Ma'am, happy birthday. Grabe na. Kabalo ko, manapa dyan kay kadungang kay istorya. Kaya nadungagan, na mong surprise. Okay, para sa mga anak na lang Ma'am. Salamat kayo sa kong anak nga nagpadala ni ining kas pag yun. Wadyo ko kay Balong, naaman ay pagkapin. Uso na. Nagpasalamat yung ko kay niya. Ingon mo sa akong anak nga, sila na mangundo ha. Salamat yung ko nila. Na-surprise yung mayo, ano yung buntaga. Alright, talakpakan naman natin si Ma'am. Happy birthday once again po. Alright, so thank you so much sa tanan nga tao nga nadari karon sa mga kasalinganan ni Ma'am. Nadari sa Upper Inasagan Aurora, Zamboanga del Sur. So we're so thankful and grateful din sa client namin na si Sir Jeson Dolero ng Bali. O sa mga pod Ma'am, no? Pakita ko sa Ma'am. Ayan, thank you so much sa inyo ha Ma'am and Sir Jeson for choosing and trusting EverythingSurprises. Dili ni siya magsilbi nga mahitabo ni dali karon kung dili kung tungod sa inyo ang pagpili kanamo. So salamat kayo kay kami ang inyong gipili no para mahimo po ning imposible gyud diri sa Upper Inasagan Aurora, Zamboanga del Sur. Palakpakan naman natin si Ma'am. So Ma'am, happy birthday once again. Nasayod na feel gid kay nako magrabe mo ang malipay no. In behalf of EverythingSurprises, Ma'am, so naapod ay may declaration and birthday wishes para sa imo ha. So Ma'am, ato ang live, lalagot kayo ang Diyos nga nakabot pa ta sa imo kasay 67 katuig ug nasayod ko nga dili lang kay kaning birthday celebration ato ang i-celebrate. Ma'am, always remember na kaning live nagipasinati sa Dios ato ang kinabuhi from the beginning gikan sa pagkahimugso nato is grasya kana no nagipasinati sa Dios ato ang matag usa ang kinabuhi. O kaning gugma nga gipasinati sa imong anak nag-surprise kanila na sila pagbati sa imuha nga wala gid sila nakalimot naka-remember gid sila og gitagaan jud ka og higayon nga para makasinati maka-experience aning klase sa surprise sa birthday celebration Ma'am no. So kana grasya na nga gipasinati pod sa anak sa imo ang mga anak para sa imo ha. So kaning tanan nga nanato sa tong kinabuhi is walay ato ani no. Ang sang Ginoo may tag-iya gid aning tanan. So kaya nga tong life is temporary man so magpuyo ta nga magmalinawon magbalipayon uban ang gugma sa tibuok pamilya. So bisan pa diri sa atong kasilinganan no. We are just full of love kaya nga tong life is full of grace. Alright? So once again po Ma'am, happy 67th birthday. Greetings from EverythingSurprises. Palakpakan naman natin. Okay, so okay naman, babay ka din, paingis sa camera po. Babay, Ma'am. Paingis po. Alright, Ma'am, babay. Dali. Bye-bye. Dali. Babay po, paingis. Ayun, kita kayo sa buong mundo, sa Saudi Arabia, and then sa buong Pilipinas. Bye-bye po. Thank you so much, everyone. Upper Inasagan Aurora.